5 ka mga pampublikong eskwelahan sa lalawigan nalagip sa 33 ka mga pilot schools sa tibug nasod nga mipatuman sugod karong adlaw sa matatag K-10 na curriculum sa Department of Education. Apan bisan pa man nga gipatuman ning bagong curriculum na hinaot ang matinon nga aduna sila'y makatunan. Ano ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan sa Central Visayas, ang mga pilot schools mao ang Tindog Integrated School sa lungsod sa Midilian, Liluan National High School, Dumanhog National High School, Tabugon Elementary School ug ang atong gibisita sa atong team ganihang buntag mao ang San Fernando North Central Elementary School. Susama lang og ordinaryong adlaw nga tingklase ang gihimo sa mga magtutudlo og tinunan sa San Fernando North Central Elementary School. Ang nakalihi lang kay adunay mga sakop sa division head nga misusi nagmonitor sa mga klase sa kinder, grade 1 o sa grade 4. Kay ning adlaw ang mga grade level may unang nipatuman sa bagong curriculum isip mauusap ang kamanduan. Gipasabot sa usa sa mga grade 1 teacher nga ning curriculum, mapasayon alang kanila ang pagtudlo o pagpasabot sa ilang leksyon ngadto sa mga tinunan. Ilabi na nga mas focus sila sa language, reading and comprehension o literacy, sa math, ug makabansa o history, ug sa good manners and right conduct o 5 ka subjects na lang gikan sa kaniadto 7 ka mga subject. I think it's more efficient and effective because we are only focusing 5 subjects to the learners, which is we were able to integrate more, give more ideas. Wala man ang subject nga mother tongue apan magamit kini usahay sa ilang pag-lecture. Samtang dinhi sa kinder, play-based approach ang gihimo o makalingaw nga pagkat-on sa mga bata. Sa grade 4, gipasabot sa usa sa mga magtutudlo nga kompleto ang 7 ka naandang mga subject. Apan ning bag-ong curriculum, mas daghang activities alang sa mga tinunan pagsukod sa ilang nasabtan o nakamahuan. Experience sa among seminar, ang hopeful ani kay more good siya sa pupils activity nga ang pupil mo come out good unsay nakatunan. Panginaot sa mga tinunan nga mas daghan ug mas dali alang kanila ang dugang kahibalo pa ning bag-ong curriculum. Anang sayon-sayon gamay ang leksyon. And para makapaspas may makatunan. Nag-hope lang ko makibaw ko sa tanan nga mag-pray man sad ko pero may then kanang magsige lang kog tuon. Gipasabot usab sa ilang principal nga dakong hagit alang kanila ang insakto ug epektibo nga pagpatuman sa bag-ong curriculum nga nagtinguha sa pagkunhod sa gidaghanon sa leksyon sa mga tinunan. Dako siya nga challenge mo karon mo na ugoy kanang board meeting kay introduce na to siya nga mao ni nahitabo sa eskwelahan daghan ang multiple choices mas ano dali ra gali mo tunon dali ra gyud kaayo pag-answer kay pil-pilyon say kanang kuan ra non nagsagali tag-antag-anon sa bata pero karon ang ilaha is more katong sa hats bitaw sa iyang klase sa iyang art kanang art of questioning kanang kuan siya na siya mo reason out gyud ang bata. Dugang sa principal nga gitagan-an og mga lesson plan ug mga learning materials ang mga magtutudlo nga gamiton. Samtang alas 10 ganihang buntag gitigom sa kadagkuan sa tunghaan ng mga nangulo sa Parents Teachers Association aron ipasabot ang bagong curriculum. Adunay mga pagbansay-bansay pa nga himuon alang sa mga magtutudlo alang niini. Ning tuiga, gipatuman ang bagong curriculum sa kinder, grade 1, grade 4 o grade 7. Sa mga mosunod nga school year, ipatuman usab kini sa uban pa mga grade level. Lan karong hapon usab gibisita sa DepEd 7 Director Celestiano Jimenez ang susama nga eskwelahan ang San Fernando North Central Elementary School sa pag-obserba usab sa unang adlaw sa implementation sa matatag K-10 curriculum. Din say niya nga positibo ang nadawat nga feedback gikan sa mga magtutudlo o mga tinunan nga involved. Hinuon adun sila pahigayon pa nga evaluation pipila ka semana sukad karon sa pagpatuman, pagpahibaw o pagkuha kung ano na ba mga competencies o mga skills nga na-develop sa mga tinunan tungod sa bag-ong curriculum. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.